Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, naka-experience ba kamo og homecoming sa high school ninyo? Class reunion? Dako kayong tubag ang mga madre. Unsay inyong gibati sa maong homecoming or class reunion? Nalipay. Mga inahan ug amahan, naka-experience ba kamo nga ang inyong anak milangyaw unya ni uli gisurprise ka sa maong bisita? Naka-experience wala? Uy, English man, yes. Unsay inyong gibati? Nalipay. Nalipay tungod kay nakita na hinabi ang former mga classmates. Nalipay tungod kay nauli ang imong gimingawang anak. Mga kaigsunan, karon ikaupat nga Domingo sa Kwaresma, ang atong ebanghelyo naghisgot sa sambingay mahitungod sa anak nga mausikon o the parable of the prodigal son base sa ebanghelyo ni San Lucas. Ang ebanghelyo medyo taas apanindot og dramatic kaayo. Sa ebanghelyo adunay tulo ka karakter, ang anak nga manghud, ang amahan ug ang kamagulangang anak. Kung papilion ka sa tulo ka karakter, sa asa man nimo makumparar ang imong karakter o attitude? Murag wa may mitubag. Sa amahan, anak nga manghud o magulangang anak. Amahan. Ang anak nga manghud nagwaldas-waldas lang. Apan usa ka higayon nakaamgo sa dakong sayop mibalik sa amahan. Ang anak nga kamagulangan nagtrabaho og maayo alang sa amahan. Wala nagsupak og sugo. Nagbahay sa gihimo sa amahan sa paghatag og kumbira sa dihang miuli ang iyang igsuon. Ang amahan gibahin ang katigayunan bisag buhi pa siya. Naluoy ang amahan, midagan iyang gitagbo, gigakos ang anak nga kamanghuran. Og sa dihang nipauli ang anak nga kamugulangan, nagkumbira, wala misulod sa balay, ang amahan migula usab sa balay, iyang gialam-alaman ang kamagulangang anak aron mosulod. Asa ka, kinsa ka, anak nga manghud, anak nga kamagulangan, amahan. Amahan nga mausikon sa iyang gugma. Mga kaigsunan sa atong pamalandong, tuguti ako sa pagtanaw og duha ka detalye sa atong ebanghelyo. Una, ang pagkaamgo sa dakong sayop. Ikaduha, ang pagkumbira o paglipay. Una, pagkaamgo sa dakong sayop. Sa ebanghelyo atong nadungog, nakaamgo ang kamanghurang anak sa iyang dakong sayop og miingon, nagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan, apan ani ako hapit na mamatay sa kagutom, busa mupahawa ako niining dapita, ug mupauli ako ngadto sa akong amahan. Ang kamanghurang anak nakaamgo sa dakong sayop, coming to himself, a moment of realism, nakaamgo siya. Hinungdan sa iyang pagkaamgo, nagpractice siya unsa iyang isulti sa iyang amahan inig-uli na. Og tuod man, mipauli og ang anak miingon, Father, I have sinned, help me find my way. Og ang amahan miingon, I forgive you, I love you,
You are mine, take my hand, go in peace, sin no more, beloved one. Siguro ang anak, dugang lang ninako, miingon, sa kabila ng lahat, yayakapin mo pa rin ako. Sa kabila ng lahat, yayakapin mo pa rin ako. Nindot unta kung si Sir Charina ang mikanta. Mga kaigsunan, ang istorya dramatic kaayo. Ang pag-uli sa anak. Ang panahon sa Kwaresma, manghinaot ako nga panahon sa pagkaamgo. A moment of realism nga kinahanglan mubalik kita sa amahan, mubalik kita ngadto sa Dios. Pinaagi sa pagkumpisal, pinaagi sa pagbag-o sa atong kaugalingon. Ang dakong pangutana mga kaigsuunan kay ang Kwaresma panaw man, asa namang kadapit sa imong panaw padulong sa pagbalik sa amahan. Asa na kadapit? Padayon pa ba ang imong pag-usik-usik o pagwaldas-waldas? O nakaamgo ka na sa imong dakong sayop? O kaha naglakaw na ka padulong pagbalik sa amahan? Niining Domingguha, muhunong kita og tan-aw nato ang atong kaugalingon kung asa na kita sa maong panaw. O hinaot mga kaigsuunan, makaamgo kita. We will come to our senses nga kinahanglan gayud mubalik kita sa amahan. Kay ang Kwaresma pagbalik ngadto sa amahan. Ikaduhang detalye nga atong tan-awon, magkumbera ug maglipay kita. Ang amahan miingon sa dihang miuli ang kamanghurang anak. Dad angari ang labing maanindot nga bisti ug isulob kaniya, sulobi usab og singsing ang iyang tudlo ug sapatos siya ug kuhaa ang linaming nanating baka ug ihawa kay magkumbira kita. Ang amahan misulti sa iyang kamagulangang anak sa dihang nagdumili pagsulod sa balay, miingon ang amahan, Dong, ikaw kanunay uban kanako, ug imo ang tanan kong katigayunan, apan kinahanglan gayud nga magkumbera ug maglipay kita, kay ang imong igsuon namatay, ug karon nabuhi, nawala siya, ug karon hikaplagana. Magkumbera ug maglipay kita. We must celebrate and rejoice. Ang ikaupat nga Domingo sa Kwaresma na ilang Litany Sunday. Rejoice, pagmaya, pagsadya, hinungdan kung inyong mamatikdan ang vestment sa pari, kulay rosas. Kay ang kulay rosas nagpahinumdom o paglaom. O maglaom kita, magsadya kita, kay halfway na kita sa atong panaw padulong sa Kwaresma. Padulong sa Pasko sa pagkabanhaw. O tinuod gayud nga ang tema paglipay, pagsadya. Apan ang pangutana mga kaigsuunan, sa unsang paagi maglipay kita ni ining panahona? Kay balo kita sa gugma sa amahan. Ang sambingay na ilausab, sambingay sa mausikong gugma sa amahan. O kung nakita nato, the running father symbolize sa iyang pag-welcome o pag-akos sa anak. O ang amahan nga migawa sa balay, aron pagpasabot o aron pag-awhag sa kamagulangang anak, sa pag-ambit, sa pagsalmot sa selebrasyon. Mao kini ang timaan o imahin sa amahan o Dios nga nagpaabot sa kumpisalan aron pagpasaylo sa moduol kaniya. Aron sa makausapa, mahibalik ang tao
sa katilingban o sa simbahan. Ang pagkaamgo sa grasya sa Ginoo mao ang hinungdan sa pagsadya. Usbon ko mga kaigsunan, ang pagkaamgo sa grasya sa Ginoo mao ang hinungdan sa tumang pagmaya. Apan adunay mga higayon nga dili kita makasalmot sa kumbera, dili kita pagsadya o pagmaya sa unsang mga higayon. Una, kung kita attach sa mga sala o padayon ang paghimo sa atong mga favorite sins. Naa ba mo'y mga favorite sins? Wala, hilom. O ikaduha, dili kita makaambit sa kumbera, makasalmot sa pagsadya kung kita nagtrabaho alang lang sa balos o ganti nga hinungdan nga aduna kitay kasuko o kasina, resentment o envious. Mga kaigsunan, kining duha kababag nagsimbolo dinha sa anak nga kamanghuran o anak nga kamanggulangan. Nan, imbitaron ko kamo mga kaigsunan, pag-examine sa atong mga kaugalingon, kuhaon ang mga babag, aron kita makasalmot sa kumbera. We will hear the music in the house and know that we are home. Atong madungog ang sutana, ang tugtog sa sud sa balay, o kita makasayaw o makasalmot sa maong pagsadya. We are at home, nan magsadya o maglipay kita. Sa pagpadayon ning Santos nga misa, atong hinumduman mga kaigsuunan, homecoming means coming to what is in your heart. Mga kaigsuunan, balik sa amahan. Balik sa balay sa Dios. Balik sa imong kaugalingon. Kay matod pa sa among amahan nga si San Agustin, return to oneself, for truth dwells in the inner self. Pagsadya, pagmaya sa imong pagbalik ngadto sa Dios. Amen.